And naara siya! Oh my God! Oh my God! Oh my God, wait lang. Siguro, oh my God! Oh my God! Kurutan na ako eh! Try na to ron. Dere. Saan niya? So, katupong kuan, baratohon mo. Hi everyone! It's me again, Cassie, and for today's vlog, mag-unbox ko and maghatag ko review sa ako ang napalit sa online. Nakuha na ko ni siya sa small.com, as in I-S-M-O-L, small. Ano yun siya, yung spelling. And napansin nyo guys, wala ko nagkuhan sa kubuhok, wala ko pamukot. Pag upa ko, nahuman og ligo, then nag-makeup lang ko dayon, pero akong buhok, igulan ako siya gisudlayan, and medyo basa pa siya. So guys, kini ako ang napalit sa online. Kuan ni siya, katugan ning trending karon na murag hairbrush, then na po siya blower. Pero daghang available ani guys sa Lazada o sa Shopee. Pero wala ko dito nag-order kay nagkakita ako sa ilang mga review na muinit daw siya, then baho. Sobra kainit, dili niyo magunitan ang brush mismo. So, nakakita ko sa YouTube og review and unboxing na sa small.com siya nagkuha. So, medyo pricey siya kumpara sa Shopee o sa Lazada. Kasi sa Shopee and sa Lazada, murag na lang siya sa mga 300 kapin or naitag 200 gani. Pero syempre, di ba, murag too good to be true ra kaayo. So, wala ko dito nag-order. And nakitaan siya na ko guys sa ihang unboxing and review na dili siya nagainit and wala siya baho. So, gi-recommend to niya. So, we-try na ko order. Pero medyo pricey ni siya ha. Kini nakuha na ko siya og 899. Apil na iyahang shipping fee. Then, cash on delivery. So, wala ko kabalo na GNT day ang mag-deliver diri sa balay. And wala ko na-inform if maabot na siya ana nga day, wala siya yung anak. Pero okay lang. So, muna siya. Dako siya. Karon guys, itry na nato open kay pangit na kayo ako ang buhok. Try na to siya open. Kini siya naka-bubble wrap. Napay mga review guys sa Shopee o sa Lazada na nag-ingon jud medyo yupi daw ang carton, then dili daw tarong pagka-package mo to. Nagduha-duha ko bisan pa og barato kay siya, di ba niya? Magmahal ra dito pag-abot. So kini akong gipalit. Wala siya now. Da siya. Basta makita ninyo guys karon kung unsa yan na. So, as expected, na yung mga dents ang iyahang nga ni. Medyo yupi gihapon siya. Kaya nakita na ko to nag-deliver diri sa balay na GNT. Ang ira mong gibutangan guys, kay sako lang gani, then iya lang ginahiktan mo, tingali ma-press ang mga ano. Pero try na to ang product mismo, wala man ko naga-matter sa package niya. Okay lang ni siguro. Basta dili lang maapektuhan ang item mismo, okay lang na. Anyway, natural mangyap na siyang ikip, di ba? Ilabay lang na to. Okay ra. So, sa likod, mo ano yung mga nakasulat. So, kini siya guys. Mura siya og straightening plus drying. So, na siya sudlay na din. Na po siya blower. So, nga na siya. One step hair dryer and styler. So, kini siya guys. Same lagi hapon ako nakita sa Shopee o sa Lazada. Yung ani lagi hapon na packaging. Pero mo lagi nag-matter gid ko sa item kay siguro masundog lang sa uban ang ihang packaging pero ang item mismo dili nila ma-achieve siguro tong wala joy issue nga item. Mo tingali mas barato or mas low quality. And mahadlok ko guys kay syempre iuban ni siya isaksak, di ba? And basig na ay tendency na mabuto or mag-overheat. So, dali sa sulod is naka-bubble wrap gihapon. Oh my gosh! Tara siya guys! So, okay yan eh. Wala siya manual. Oops.
Wait, murag na siya yung manual. So, gamay kayo ang manual, guys. Wala na ako halos nakita. So, maoran eh. Pero, murag dili na kayo din ako kailangan kay nagtanaw naman ko dahil mga review and unboxing. So, dili na tayo mismo sa item. Dako siya. Na-expect na ko nga dako siya kaysa unboxing and sa review nga ako ang gitanaw. Nadyo nag-ingon na wala sila nag-expect na yung ato day kadako. So, hold siya guys. Taas siya. Pero ako, na-expect na ko ha. Madako gini siya guys. Kaya nalagi dito ah. By the way guys, di-sale na lang din siya. Gikan ni siya sa 2K. Inahimo lang siya 899. So, mura na siya 60% off. Something Grabe din siya ka-secure guys. Oh my god. So, nakuha na to itong first layer na yung bubble wrap. Naka-bubble wrap lang gihapon na siya. Oh, yan na. Mura na siya cellophane lang. No need na mo siya gisiyon. So, secure kayo siya, guys. Kung ang inyuhang ginamatter kay ang iyahang pagkapack. So, secure kayo. Okay ra. And, naara siya. Oh my god! Oh my god. Oh my god. Right now. So, inganit yun ako ang reaction, no? Every time na ako i-unbox. Labi na, excited na kay ko. Ano nga gamit. So, muna siya, guys. Lapad siya. Ako siya. As in, diba? Kita niyo dako siya. And ang iyahang dire, wait, na dire kita ninyo. Wait lang. Tara. High, wait, high, medium, low, and off. So, katong mga nakita na ko sa Shopee, guys, ang ilang ingon, pag iset daw nila sa high, muhinay daw. Then, iset nila sa low, mukusok daw ang hangin. So, murag baliktad. So, na-adjust siya yung mga something na mali sa item. And mo lagi ito, baho siya. Mura siya bahog sunog, anak. So, okay ni karon, i-try na to for the first time. Wait lang. And about sa iyahang wiring, guys, baga siya. Dari niya, as expected, matuyok yun na siya, diba? Yung anak magyud kasagaran, labi na sa mga hair tool, kay syempre, anak-anak way ka, magtabok-tabok ka, so kailangan siya flex, I mean, mo rotate. Kailangan siya yung anak. Then, baga yung wire. Then, yung ani ang iyahang, sa kanan. So, kailangan ko adapter. So, nara. Ito sa siyang isangit. Nakoy sa amin dira, guys. Para makita na ko. So, sa iyahang wire, dili ka siya kataasan, pero okay ra kung doon lang ka. So, na dira is off. Saan man eh? Hey, off. Then, siguro, oh my god! Oh my god, kuratan na ako. Dilikit siya, as in intense ang iyahang ginagawas na hangin. Pero nadyo siya hangin gamay. So, napamgot sa low. So, itry na. Then, medium. Then, high. Okay. Nakuratan siya kung tama. So, medyo nagblinking amo ang lights. Basig na ano ra kay nag-aircon pabaya ko, di ba? Pero sige, i-try na to. Wait, manudlays ako daan. So, no need na siya ipa-init, no? Dili pa rin sa plancha. Kay, di ba, lower gani siya. So, siguro guys, bukuton sa nako kong buhok. Ako sa siyang tungaon. Dere. Oops. Dali ra jud kaayo magkalukot-lukot akong buhok, guys. Sang pagsige na ako sudlayon. Lao kasabot. Siguro sa iyang kabaga. So, nara.
Basa pa na siya. Kita ninyo. Oh, napachuchoy something mga basa. So, try na to ron. Dire. So, ha. Ang uban ng good anaon siya. Okay, mura na dyan siya sudlay. So, mura na siya sudlay kung wala pa siya blower. Mura na siya sudlay dyan. So, try na to. Blow. Ilang buhok and dili kay siya taas, so dali lang ka. Kay kasagaran nakita na ko na review guys, taga diri lang ilang buhok. Murag shoulder cut lang. So, okay na. Kita ninyo? Nag-flat na jud ako ang buhok. So, karon ipadayon ako sa the rest na. Makita ninyo guys, baga kayo siya, di ba?
Sa akong first vlog, nag-vlog pod ko ato tong giplansya na ako kung buhok and gikulot. Gamit to napalit na ko sa Lazada. And baga jud siya. Gigupitan na ganina ko ni siya guys, pero baga gyapon. So dira makita niyo mo buo siya nga part kaysa ani. So ako na siyang gigupitan gamay. Guys, dili kay ko makatan-aw sa camera kay dili ako sa screen nagatan-aw para makita na ko akong sarili. So mura ra jud ka og nanudlay pero naa na siya blower daan ing ana iyang effect. So katong mga dili gusto na sige og plansya pero gusto nila na ma-maintain ang ilang buhok ni straight or volumize ilang buhok, pwede ni siya na tool. Okay ni siya. So makita dyan nyo guys na nag-flat dyan ako ang buhok. And dili siya dry. Dili siya dry og ano, effect, oh. Mura lang siya og ana lang gani, mura. Dili po siya tong plansya kayo siya og effect. Mura dyan siya og kuan, katong gina-blower gani guys. Diba na may mga ingana, pero ako dili kay kuhawd magingana good. Kaya mag-blower lang. And humok siya. Di siya dry. Dili pareho sa plansya. Pag mo gamit ka, di ba murag mag-dry ang imuhang ends. Dili siya yung ana. So, ginatanak po na ko sa amin guys. Nakoy sa amin diri sa kilid. Tanak po na ko siya. Unsa jud iyang ano. Nagka-plansya ko pero dili ko gusto atong flat kayo kung buhok tan-awon. Gusto ko volumize. So, i-try pa jud natin guys. So, about 5 minutes na ko. Sige, sudlay. Sige, gamit aning blower. Anay sudlay. And muna ni siya, guys. Wait, ako sa ibutang tanan sa tubangan. Oh. So, muna ni siya. Pero na po kayo something na mga anadriwa. Pa kayo na ako natarong. So, okay na siya. Makapahuwaw jud ka, guys. Wow, jud ka ayo. Tara akong buhok. Ba? Pero kay siya ganina. So, wala ra tingala ko 10 minutes na naggamit ani. Ana, wala ra ko 10 minutes na sige sudlay-sudlay. Kaya, paminaw na ko taas ra kayo ang 10 minutes. So, wala ra. Mga 5 or 5 or 6. Something ana lang. Kinagatan-o magod ko sa ko ang orasan. Basta dali ra jud siya guys. Siguro kung mas nipis inyong buhok or kanang nakaagi na gani siya mga kanang chemicals, diba? Murag mas magpatuo maguna siya. Pero sa ko guys na baga kay kog buhok, na-amaze ko. Okay ra, na-impress ko taman sa iyahang ano no, sa iyang trabaho. Dako lang siya tanawon, pero okay ra. And gaan naman po siya, dili kayo siya bugat. Pareho sa iyahang ano, sa iyahang forma, di ba, ma-expect ka bugat kayo na siya, hawi kayo sa kamot, dili man noon. Okay ra siya. So, nadadra guys, nadara. Tinatanaw na ko ba? Na siya murag gamay na nozzle dira sa sulod na motoy naga-produce og init na hangin. So, while naga-blower ka, sudlay na lang pod ka. So, mas dali siya. And naay nangatanggal ng mga buhok na ako gamay, pero okay ra. Okay ra siya. Oh, mga tulo lang ka buhok. Tulo lang.
So guys, overall, ganahan ko, na-impress ko og taman. Dili na ko mahasol og taman nga magsige og plansya-plansya. Pero kung gusto pa ninyo na mas flat jud inyong buhok, and wala pa man pugod na ako ni na-try kung magstay ba ni siya og dugay ang iyang ang iyang pagka-straight. Siguro ako sa siyang i-try karong adlaw since narama pud ko diri sa balay, nagsuot la ko og nindot kay para kunuhay. Pero diri ra gyud ko sa balay after aning vlog, mag-ilis ra gyud ko pambalay. Pero i-try na ko siya kung dili ba siya dali mo balik sa katong dati niya na forma. Pero kung ako inyong pangutanon karon, satisfied kay ko. Not bad, walay baho, dili siya init, makaya ra nimo gunit. And okay lang iyang saba. Normal po tingali kay, syempre blower good siya, di ba? So na you try tingog. Pero okay ra ko guys. So, kato lang. Kung gusto mo mag-order, magbutang ko link below kung asan ako ni siya nakuha. Basta 899 ni siya. Apil na yan shipping fee. And dalira na siya COD na po siya siguro magbayad kadaan na tingaling ana kay namugot yung rog nakabutang ng mga cards. Pero wala na ko gi-apply akong card dito so nag-COD na lang ko para sure. Pero depende sa inyo guys kung saan yung mas gusto. So wala ni siya. Ora to, mura ni nga vlog. Ana lang. So, makita niyo guys, baga dyan siya, diba? Baga dyan akong buhok. Siguro kung dugay pa ko sige brush ani, sige blower, siguro mas mo flat siya gamay. Mo flat pa siya gamay. Pero okay na ni sa ko guys. Basta as long as dili lang siya tong jud ka siya tan-awon. So kato lang, unta na lingaw mo sa akong unboxing karon, labi na sa mga babae, sa mga aryat-aryat dira na babae. So, pwede mo mag-order ani. Available pa ni siya. And, dili ko sure if limited lang. Dili po ko sure, ana. Basta pwede mo mag-visit ana nga website while naka-discount pa siya, guys. Discounted pa siya karon. Wala ta kabalo. Basta sooner or later, magbalik na siya sa yung original price na 2K. So, grab na mo ani, guys. Barato ra kayo. And please, ayaw mong palitan ng mga low quality na mga ingani. Kaya gamito ni nato siya, guys. And, nabi siya makina. Saksak na to siya, so basig mo buto siya. Then, duol rabi siya sa now. So, ing anak ko ka praning. Ing anak ko ka praning sa kong mga gamit. Dili kayo pud ko fanay og mga grabe ka authentic na mahal na jud ko. Dili pud ko ing anak. Napud ko pagka-practical gamay. 'Di ba? Siguro ko kini 2K, nangatidad na siya 2K, dili na ko mopalit. So, since 899 lang siya, piso na lang para mag 900. So, murag, okay ra ko. Kaya ra na ako. Kay, murag, dili ka siya bugat. Inga na gani. Pero kung siguro kung 2K ni siya, kato yung original price, dili ko mupalit. Pero, dili pod ko mupalit atong mga tag 200 or tag 300 lang. Labi na makakita mo guys, nga na siya bad review. Please, ayaw mo palit. Kailangan safety mo. Kamog, inyong hagyapong self, inyong unahon, kaysa sa inyong mga aning-aning sa inyong mga lawas, dili lang mga ingana, di ba? Kailangan unahon pala to tong safety. So akong ginaon na, kung mapalit ko tong barato, nakatipid lagi ko, pero basig pagsaksak na ako, or basig ma-overuse na ko siya, di ba kayo? Basig ganahan ko, nadugay siya gamiton, ano good? Mubuto, di ba? Ma-short circuit siya. And, since dollar siya sa imong nang, so delikado siya. So, katupong baratohon, maulagi ako nakita na na siya baho daw. Diba, dol rabi siya sa imong dire. So, masimutan na mo siya. So, mas okay jud siya, guys, kung quality. Anak kita. Quality over quantity kita. Okay. Lisod naman ko ng panahon karon, diba? Dili bitan na bayaran if madisgrasya ta. Something ana. Wala ko nang daot. Wala ko nang daot og mga seller na ingana. Siguro na ay mga barato na okay lang, pero naapoy barato na dili good. Kaysa garang barato kayo, then labi na mga naga-emit lang, dili gyud siya quality. So nga na lang guys, mupalit lang dito mga quality product tabi na gamiton nato sa atong sarili. Diba? Okay lang. So kato lang. Grabe na ako ang kuan. Og happy kayo ko sa iyang kuan. Sa iyang nabuhat sa akong buhok. Kay isa gyud ang buhok ako ang main issue sa ako since dili ko gusto magpa-reband. And dili pa ko pwede magpa-color kay breastfeed pa si Audrey, dili pa pwede.
So, muulan siya ako mabuhat sa akong buhok, mag-plansya, mag-blower, nga na lang. And nakakita ko ani, so, why not? So, i-try na to para sa to sarili, para ma-happy po ta, panagsa. Diba? Makapalit po ta para sa to, panagsa. Hindi kita ma-stress. Nga na, iwas stress ta karon guys. Kailangan na ito magpaka-happy para healthy ta. Permente. So, kato lang. Sige na lang kung so kato lang. So, that's all for today's vlog. Kaya lang ako ang i-unbox and hatagan ng review karon kay mura man po akong package na niabot. Pero napa ko yung mga coming. So, please, don't forget to like, share, and subscribe. Kung wala pa ka nakasubscribe, pag-subscribe na mo. Kung gusto pa pong makakita og mga vlogs na ko pohon, ako mga unboxing, ako ang mga review, ako mga craft, tutorials, mga tipid tips, kanang mga something lang good na mga ingana, mga craft man jud ako guys, di ba? Pero karon nag-focus ko sa ako ang review o sa ako ang mga unboxing kay daghan man ko gipa-ship online, daghan ko gi-order online. So, why not buhatan na lang pod na ako og unboxing og review kay para ma-aware pod mo, di ba, kung sa akong kuan kay honest jud akong comment guys, dili ko mga tik. Kaya syempre di ba gigastuan binan ako kwarta. So, moingon jud ko og dili siya angay paliton or angay siya paliton. So, ingana lang kung gusto pa mo makakita pohon, please subscribe na mo kung wala pa mo ka-subscribe. So, that's all for today. Thank you so much for watching. Bye-bye!